gitataw sa buhatan sa Technical Education Skills Development Authority kung TESDA nga ang ginaaligar kanila nga milagroso nga paggamit ni ini sa halos upat ka ka pesos nga pondo sulod lamang sa 13 ka adlaw mawang giingong sayop nga paggamit sa termino aron nga mahulagway ang paggasto sa mga pondo sa nasangpit nga ahensya kini human nga giquestion sa kamera ang gihimong pamahayag ni Zamboanga del Norte Congressman Romeo Halosos Jr. Ang sponsor sa proposed test da budget nga may us-us matod pa ang 2021 unobligated funds sa nahisgutang ahensya gikan sa 4.9 billion pesos ngadto na lamang sa 973 million pesos sulod lamang sa halos duha ka semana. Mao kini ang nahimong hinungdan sa pagkalangan sa pag-aproba sa 14.74 billion pesos proposed budget alang sa buhatan sa TESDA sa tuig 2022. Gumikan kay wala pa kuno masabtan sa pipila ka mga magbabalaod Ato sa gihimong interpolation sa kamera kung paun sa gigamit sa ahensya ang 4 billion pesos nga unobligated fund sa mubo lamang nga panahon. Apan sa pamahayag ni TESDA Secretary Isidro Lapenya di dili kuno matawag nga unobligated fund ang 973 million pesos sanglit na lakip ang maong pondo sa gigahin nga 3.679 billion pesos nga budget allotment sa ahensya alang sa mga scholarship programs ni INI. Yung 4 billion na yon, It's a uh, just matter of clarification yon, clarification, explanation. Kasi uh, ano eh, yung terminologies kasi eh, may na ginagamit eh. Yung COA audit is uh, regular yan, every year yan. Nagkakaroon kami ng exit briefing. Uh, wala kang makita na mga na uh, mga anomalya sa COA. Uh. Kasi dalawa ang nagreport eh. Yung isa operations, yung isa e-finance. So uh, uh, yung matter na yon, yung 4 billion is a uh, ginaklarify in, in, in fact uh, nagaano kami sa, sa mga sa Congress in fact the, the reason na ano na na, na, na yung aming uh, budget sa Congress eh, because okay. we were able to explain Sa karon, aprobado na sa ikatulo pinal nga pagbasa ang sugyot nga nasudnong budget alang sa tuig 2022 nga mukabat nga sa kapin lima ka trilyon ka pesos kahibaluan sab nga gigahin nga sa sektor sa edukasyon ang pinakadakong tipik sa mamahimong 2022 national budget kung asa nalakip ni ini ang ahensya sa TESDA. Joe Pula, be proud of Jensen again. Barug, Jensen.